Daton, nang ay say, thamoy say na din nushibra. Abe, ay nang mo thamoy say nga nusiye. Aduga, karigi ay na haibawa, hindriba. Abe, Kumo, ay na thamoy say na mittagi pitado na haizabawa bu, nang na karigi tadabano. Masida, dato na ibunusi hay say, kadahay no. abe, dato matungga tawroy ba? Dato lale ba, matungda ay abe na yada ba taba? Amata daton tawroy. Daton, ay buwan gano ba? Ay nangikan na da, ay hawaii. Hindi na kang ano siya. Daton di abe gini. Abe di daton gini. Daton nang bu kajang nung dana. Dato kuno sa luya. Nang manung si na, atom lagi gini abe. Daton,